Pero nasa uban inani mga par nga kapila na magbalik-balik sa ospital unya naka-benepisyo sa malasakit nga gipanday ni Bongo. Nasa uban nga kanang murag nalimot ba, murag na amnesia ga, di man malikaya na to nga nang nagi ma-amnesia. So what's up? So mayong adlaw kanatong tanan ug ilabi na gyud sa katong mga sulit nga subscriber nato diha ug katong mga bag-o pang nakasubscribe sa akong channel. Daghan kayong salamat sa inyo ha mga par. Ug katong wala pa nakasubscribe sa akong channel, palihog lang kog subscribe mga par para pirmi kang ma-update sa atong mga i-upload mga video reaction. So karon mga par, nakoy nabasahan sa akong post sa comment section, nabasahan ako sa comment section mga par nga dili ko no sila mobutar, dili ko no siya mobutar sa mga kandidato nga gi-endorse ni Tatay Digong. Dili ko no sila mobutar ni Bongo kay si Bongo kuno walay nahimo. Sige lang kuno og suroy-suroy, sige lang kuno og pasinaw sa bangko sa Senado, sige lang kuno og pangurakot. Mo na akong nabasahan nga to mga par dito sa comment section sa video nga akong gi-post. Wala ako na nahimo si Bongo mga par, pero kung naiparinti nato nga ma-admit sa hospital, na mga kaliwat nato nga ma-admit sa hospital nga wala gyud bisag piso unya muduol og malasakit. Pangutan-a ko no ninyo kung kinsay kapanday anang malasakit center o kinsay kapanday ana, di ba si Bongo? Daghan na kayong mga nakay nga nasisaryan, ang uban gani pabalik-balik pa sa hospital unya walay gagasto, walay bisan piso unya muduol og malasakit na libre ka. Pero yano ra taw miingon nga si Bongo kuno walay wala kuno nahimo unya kanang malasakit center hospital kang Bongo man na unya halos-halos ba kitang tanan nga mga pobre nakaabila na kay libre ra man na. Daghan na kayong naka-benepisyo ana mga par, daghan na kayong natabangan na ng balaod nga gipanday ni Bongo. Pangutana mo sa mga kanang mga nanganak, kanang mga pobre kayo nga pareha na to mga pobre nga nanganak nga niduol og malasakit ug naa ba sila gasto, kung wala ba sila maka discount. Ang katong mga tao mga par nga mosulti ana nga si nanaway ni Bongo, basin og kanang wala na sila kasuway nga na hospital kay laki baw, wala na sila kasuway og duol og malasakit mga par. Unyara na sila makaibaw mga par kung nay pamilya nila anong wala ta mo mga par, wala ta nang manungo sa mga igsuo nato nga Pilipino nga nay mga hospital. Pero dili mo gina malikayan mga par. Unyara na may bawa nila kung naa na sila ngadto unya walay bisan piso wala, pero muduol og malasakit libre mo, wala mo'y bayad. At tumog malasakit wala mo'y bayad mga par. Pero nasa uban inani mga par nga bila na magbalik-balik sa ospital unya naka-benepisyo sa malasakit nga gipanday ni Bongo. Nasa uban nga kanang murag nalimot ba, murag na amnesia ga, di man malikaya na to nga nang nagi ma-amnesia. Malimot gani nga nakatabang sa ila. Mo na gitawag inanag mga tao inana nga mga par nga gitawag og mga traidor. Mo na mga gitawag inanag mga walay gabaws ba, walay utang na loob ba. So dili lang nato tason kayo atong video mga para. So diri lang sa ata nya. Daghan kayong salamat sa inyong pagtan-aw o katong bago pang nagsunod sa atong mga video. Kung wala pa ka naka-subscribe, subscribe na para maka-update ka sa atong mga video nga i-upload mga par.